Uy, kaluoy po tao. Ha? Salamat yung kayo. Nilak man ka. Nalipay jud ko sir, pag-ampon ako sa Ginoo sir, ikapo na yun yung kasing-kasing. Ginugog na sa Ginoo ako pag-ampon sir, ikapo na yun yung kasing-kasing. Grabe gud ang imong pag-ampo, no? Kasing-kasing gud ba? Kaya gidungog man gyud sa Ginoo. Nag-ampo jud ko sir, kay duha man gud mi diri disabled sir. Salamat kayo sir, sir, salamat. Kaluyan mo mo sa Ginoo sir, hantod-hantod na yun yung palabag sa mga katawan sir, para na, parehas na mo sir, kinahanglan. Tawam sad. Dai may sir. Kinsay kauban nimo diha sa balay nay? Kaling diya, kung anak po nga, Anak. walay laing, may mo kadada, magpakilimos diya sa turil. Asa man tuod imong bana nay kung pwede mangutana? Namatay na yung taon, ma'am. Dugay na yung taon namatay, ma'am. So duha ra gid mo diha sa inyohang Pinoy-anan sa inyong balay. Kami, duha mo. naikot din mig tulo ni diri, ma'am. Kay naman ko apo, ma'am. Kay kani akong anak ko nga masakiton po. Nagkadaginot na ni anak in taon sa una. Outside. Uy. Pilang edad sa bata? Kuan, ma'am. Eskwela, 16 na, ma'am. Atong October siya, October 10 siya, nag-16. Laki na ba eh? Bahay taon, sir. Malagi niya akong nagulan, sir. Kay wala mi assistant nini sa iyang pag-eskwela, sir. Magpakilimos sa taon niyang inahan. Okay, naingon ka man nga na-stroke ka. Unsa may imong kuan karon sitwasyon? Makabarog ka, nahiwi imong kuan? Dili na unsa man? Hindi may nung kasi makalakaw-lakaw, may nung ko ginagmay kay. Salamat. Kaya naman po ko sa Ginoo nga maningkamot ko, sir. Kay kung di ko maningkamot, lisod kayo, sir. Sus, Maloy naman pong Ginoo sa ko. Mara man po di ang gabay. Mara po akong gabayan ng Ginoo raman, sir. Maigi ko mos magampo sampit sa kitasan. Nay, Tinuod jud ka. bisan sa Mara jud akong gi kuan sa una sa pagkamatay sa kumbana, nag-antos ko sa kong unong kanak. Na-survive na ako sila ba. Sa pagpalingkamot ako sa pag-ampo sa Ginoo, gitabangan di akong kuniya. Okay. Correct okay. yun. Wagi Correct yun na. kumos pag-ampo. Nanay Lina, na-mention nimo tulo lang mo sa inyuhang balay pero ang DXDC inyag yung gipaminaw. At hindi ko manino alam, ma'am, kay kada kadlawon man gud kada alas 3 wala di ko'y laing ning mata na ako mara jud akong sa siton ang pagpasalamat sa Ginoo nga makamata pa ko. Sa mga drama, ma'am, gikan sa buntag hantod sa hapon, kaloy sa Ginoo, ma-memorize pa taon na ako. Oh, grabe, Isa tayo, ma'am, grabe. di ko ka-memorize. So, tibo sa kong ngalan, di ko ka-memorize. Pero sa mga drama, ka-memorize ko, ma'am. Grabe naman nanay oy. Naglimot na kasingan sa imong mga anak. Pero sa mga titulos damas digdisi. Di siya Abi mo kalimot. yan daw. Maka-memorize